to Christ, no? Then salamat po sa mga nag-text, no? Nigawas lang ang pangutana ato Sir Silbert, no, nga kaganihan na lakbitan to ni Brad Tuting, no, nga bahin atong bautismo din mo nang dunay pangutana nga related ato, no? Okay, salamat kayo Brother Francisco Ingkol. Ato isunod ni Brother Silbert Dunduyano, ang ato ang suon sa Catholic Faith Defender nga mopambit sad. Dito may suon nga mga piningnason, no? Makasulod ka sila diri ron, aron maka pambit po sila. Okay. Sugod na nimo ang time, Nicolay? Okay, wala pa. Okay. Okay, mayong hapon sa tanan, usbo nako atong pagtimbaya og maayong bagong tuig 2017, no? Kaya natong tanan og again happy birthday, no, sa atong station manager diri sa DXDR, Edgar Dagumo. Okay, although wala siya diri, no. Okay. Now, ang akong hisgutan, diretso dayon ko, although lain akong gihuna-huna, pero kay nindot man kung ipadayon na lang, kining mahitungod sa bunyag, o na nga, kining bunyag mo'y atong hisgutan. Nalipay ko sa barugana ni Brad Tuting kay dili na siya supak niya ng bunyag sa bata. Pero naalang siya ipahayag nga medyo nalahi po sa pagtuo natong Katoliko, kining mahitungod sa bunyag o bautismo para niya lahi dili parehas. Now, murag inaning nahitabo ba? Dunay muuyon ko ni Brad Tuting nga dili ko muuyon ni Brad Mitchell, pero naapoy muuyon ko ni Brad Mitchell nga dili ko muuyon ni Brad Tuting. Okay. Now, sa Brad Tuting dili ko muuyon nga maura dili parehas ng bunyag o bautismo. Now, muuyon ko ni Brad Mitchell ang bunyag o bautismo maura. Muuyon ko ni Brad Mitchell na. Pero dili ko muuyon ni Brad Tuting nga lahi na, no? Okay. Now, ang akong hisgutan karon nga kini pong dili po ko muuyon ni Brad Mitchell nga dili bunyagan ng bata. Kaya wala po ko nabasa sa Biblia nga dili bunyagan ng bata. Okay. Now, ang baruganan ni Brad Mitchell tungod kay dili pa nato mawalihan ng bata. Kaya ang pagtuo kinahanglan mas bunyag. Now, muuyon ko ni Brad Mitchell nga dias bautismo o bunyag kinahanglan ng pagtuo. Pero dili ko muuyon ni Brad Mitchell nga tungod kay ang bata di pa mawalihan, dili angay bunyagan. Kay wala may mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga kumo ang bata dili mawalihan, walay pagtuo nga resulta sa wali, dili bunyagan. Wala tayong mabasa sa Biblia na. Nga tungod kay ang bata walay pagtuo nga resulta sa wali o kanang acquired faith, dili angay bunyagan. Wa gyud ko kabasa sa Biblia na nga tungod kay ang bata di pa mawalihan, dili angay bunyagan. Now, mao ni ang pagtuong Katoliko. Kay gikinahanglan man ang bunyag sa atong pagtuo, quote Juan 3:3 nga to 5 nga gawas ipakatao pag-usab ang tao, no? Ako na lang idiretso with paraphrasing, pinagi sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Niya kanang pagpagkatao diha pinagi sa tubig mao man ang bunyag. Kung ayuhon na tugtuon ang Biblia, mao na nga sa laktod, kung dili ka mabunyagan, dili ka makasulod gingharian sa langit base sa Juan 3:3 nga to sa 5. Pero mao lagi ni. Ang bata kung moadto ta sa teksto nga gikinahanglan ng pagtuo, timan-an nato nga ang bata dili po ta kabasa sa Biblia nga walay pagtuo. Kay sa ato galing pagtuon sa Biblia na duha man ka paghulagway anang pagtuo. Pagtuo nga resulta sa wali kon acquired faith o kanang gitawag nato natural or inborn faith nga tungod sa kana bang relasyon sa magbubuhat nga mao ang Dios ug sa iyang binuhat na anay nakatapig diha nga matawag natog inborn tungod kay binuhat siya sa Dios. Mahimong ingnon nato nga naay kanang gitawag og inborn faith. Now, unsa may teksto ana nga basihan nato sa Biblia? Pananglit Mateo 21:16. Dili na pagtuo nga kanang resulta sa wali ha, pero kanang gitawag natog inborn or natural essence nga kanang maayong relasyon sa Dios og sa iyang creation.
sama sa bata, no? Atong basahon. Mateo 21:16. Giingon diri. Busa miingon sila kang Hesus. Nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo. Nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa ni ining bahina sa kasulatan? Nga nag-ingon, ang mga bata ug ang mga masuso gibansay mo sa paghalad ug hingpit nga pagdahig kanimo. Unsa kuno giingon diri? Ang mga bata ug mga masuso gibansay mo sa paghalad ug hingpit nga pagdahig kanimo. Usa makaingon ta pre imposible po ani. Mabansay wagod ng bata o batang masuso dias pagdahig sa Ginoo? Or mo speculate ta nga posibleng mo tunong, posible pong masipyat ta. Pero we try, di man po dautan ka nang mo speculate ta, gawas kong dili na magkaturunganon. Kung ang bata mabansay di ay sa pagtuo o pagdaig, so automatiko makahunahon na to, maka-speculate ta siguro na ay pagtuo ang bata kay unsaon nimo pagdaig kung wa kay pagtuo. So pero kining klasya sa pagtuo dili ni matawag na tog resulta sa wali. Dili po ni matawag na tog acquired. Ora no na siya. Tungod kay di pa man gyud mawalihan ng bata tungod kay wala pa man siya buot. Wa pa man siya sa age of reason. Pero dili na to malaksi ning tudlingas Biblia nga it seems o nagpasabot nga naay pagtuo ang bata. Pero dili lagi ni acquired o resulta sa wali puri. Ato lang ning bunyagan sa og termino nga siguro inaani lang di man po dawta nang maghimutag termino sa usa ka butang nga naas kung gusto na itong hinganlan para sa nang usa ka Dios sa naas tulo ka persona hinganlan na ito ng Trinity yan nagkauyod man mingmit sila ng Trinity nga pwede ra na mogamit ta ng termino ha nga kanang butang nga naa sa Biblia hinganlan o mo lang ni hinganlan siguro nato ning inborn faith kaya ang bata mabansay naman sa pagdaig masuso pa gani, no? Litra por litra gyud. Pero kung ang gipasabot sa gibasa nga tudli nga ang gikinahanglan nga pagtuo diha sa bunyag kanang acquired faith o resulta sa wali, well, ang pagtuo katoliko ana simple lang. Ang pagtuo kinahanglan sa bunyag. Unya traditionally dili bawal o wala idili nga ang pagtuos ginikanan ra. Anang ang pangutana diha, igo ba ang pagtuos ginikanan? Igo ba ang pagtuos ginikanan nga maka-avail ang tao o ang bata sa buluhaton sa pagtuo? Now, nata example na, for example, ang circumcision. Ato ra bang gituhuan Kolosas 2:11-12 nga ang kinirabang bunyag mao ra ba ni gihulip o giilis sa circumcision? Unya ang circumcision nila sa una buluhaton man sa pagtuo, entrance man na sa kingdom. Although daang kasabutan to, unya dili naman kinahanglan pangutan-on pa ang bata. Nga butuo ba siya dili? Nga tulion siya. Igo na ang pagtuos ginikanan. Nga unsa man ginikanan gusto ninyo ipasakop ning inyong bata sa gingharian sa Dios. Bueno, o may gusto. So atong tulion na. So mo na nga dili tinuod na nga kanang mga buluhaton sa pagtuo kinahanglan gyud ang hingtundan ra gyud may pangutanon nga padawaton siya niana. Kay naa man gali example sama sa circumcision nga ang pagtuos ginikanan igo na nga aron maka-avail ang bata sa kanang buhat sa pagtuo nga magpagpaila sa pagtuo nga mao kanang bunyag o katong ila sa una circumcision. Unya kana pong mahitungod sa kinibang pahinulsulon. Ang bata, di na kinahanglan pahinulsulon kay ang bata, wa man siya kaugalingong sala nga hinulsulan. Pagtuong katoliko, ang naa sa bata, original sin raman, katong absence of grace. Kanang gipasabot sa 51:5 sa Isaias, o Salmo di ay, o sa Isaias 48:8, o Roma 5:12 nga ang tanan nakasala. Now, dili na actual sin, kaya lang pasangilan ni mo ng bata og actual sin sa unang ginikanan. So, mao na, nga kanang absence of grace so original sin mo nay papason des bunyag para mabalik tong sanctifying grace mo na nga ang bata dili kinahanglang pahinulsulon kay ang sala nga nitapot niya dili man kaugalingon yang sa
nitapot ang maong original sin nga wa siya pahibaw kay dili man tuagi niya may katarungan nga kuhaon na nga dili siya pahibawon. Mao ni argumento ni Saint Agustin nga kani usa ka pagano nga nahimong Kristiyano, nahimong pare, nahimo og yung obispo si San Agustin. So mao na ang iyang argumento nga ang bata dili kinahanglan pahinulsulon kay wa man siya kaugalingong sala nga angay niyang hinulsulan. Pero dako na mao kinahanglang walihan jud kay kulpa naman niya tong iyang actual sin. Kanang teksto nga basa-basahon nga kinahanglan ang pagtuo, actually ang gitumbog gyud ana mga dagko man. Nga makahimo nagsala nga kaugalingon mo ang kinahanglan jud walihan kay makapanubag naman sa ilang kaugalingong sala nga ilang tulubagon. Unya, wag gyud tay mabasa diri sa Biblia nga ang bata i-exclude sa bunyag. Gani na implication. Kanang tulo ka kaso sa Biblia nga nang munyag og tibuok panimalay nga kung mo speculate ta, posibleng naagi bata kay tibuok panimalay gud gibunyagan. Mahimo pong wala. Pero kung mo insist kita wala, ako di ko kasalig anang speculation kay both sides speculation pag ingog na bata o wala kanang pag bunyag og tibuok panimalay kanang duha puros posible. Pero dili ko mosalig sa Katoliko kay karaan siya. Siya may nasayod sa mga butang wa na masulat in a form of tradition na lang. Kana lang Brad Okay, salamat kayo sa tekso nga si Brother Silbert Dondoyano Senior alias Veritas sa Catholic Faith Defender. Sa dili pa nato ihatag ang panahon sa pagpangutana ako sa itimbaya no si naminaw karon nga si Carl Joshua Humok no. Maayong hapon da kanimo Brad sa imong pagpaminaw no og sa pagtimbaya wanang pagpangutana. Di nato isang ihatag sa itong isuo nga mapiling nasod sa ilang pagtimbaya no kay ato man ning special mention kaniya. Si Brother Jobin Baco no. May hapon sa tanano o magpasalamat ko sa atong kuang karon isip atong moderator si Brad Nicolay og sa atong manager nga siya gyud ang naghatag og panahon ani libre ni alang sa tanang reliyon ug akong gitimbaya ang akong mga kauban sa piniling nasod tanan karon nga nagpaminaw nga atong subaybayan ang maong programa kay diri makadugang ta makakuha tag dugang pagtulunan alang sa atong pagtuon sa Biblia o maura kadto ang ako ang pagtimbaya ni takna karon sa kapunon ug ibalik ra nako sa atong moderator. Okay, salamat kayo Brother Joben. Di ako sa ipahibalo nga sa atong mga pagpangutana atong tagaag panahon nga sa pagtubag no. Mga 50 segundos dayon ayahan nato kuha natong objection pag humana sa hatag sa pagtubag sa pangutana no mag-clarify na to. Kaya ato ihatag ni Brother Mitchell magdunay pangutana niya nga. Pangutana nako Brother nang pangutana nako Brother Veritas no. Imong gisulti nga ang bunyag requirements god kay ang walay bunyag dili gyud siya maluwas o dili makasulod sa gingharian sa Dios kinutlo Juan 3:3 ngadto 5. Yes. Tinuod to. Yes. Sa ato pa kon ang bata mamatay nga walay bunyag di gyud siya makasulod sa langit. Base sa doctrine nga gisulti sa Biblia mao pero ang Katoliko namo gipagtulunan nga because of kaluoy sa Ginoo there is a possibility nga naglaom nga maluwas lang gihapon because kay ang nitapot niya original sin raman dili man niya kulpa. So naay mga writer nga Katoliko nga moingon ana nga naay possibility nga tungod sa kaluoy sa Ginoo maluwas lang gihapon pero ang doktrina mao na nga kinahanglan gyud ng bunyag. Now, mao manggali nga naapoy speculation labi na gyud sa una mo speculate ang simbahan nga mahimuan lang nato nig limbo, no? Katong mga bata nga mamatay ang walay bunyag, dilipod ang ngayan na sa impierno kay katong ilang nitapot nga sala di mo to kaugalingon nila, lagi impierno ni mo na. Okay, mo nang siguro limbo. Pero ang mas pabor karon ang simbahan sa katong gi huna-huna o gi speculate pod ni Pope John Paul II matuo ni Pope Benedict XVI nga because of the mercy of God there is a possibility naglaom ta nga maluwas lang gihapon pero ang final sa iya ra sa Dios kay labi na kay klaro kay nang doktrina des Biblia nga kinahanglan gyud ang ipakatawo ka pinagistubig nga ang gipasulod niya. Sa ato pa pag ingon nimong possibility la naaray possibility dili gyud na accurate. Sa ato pa ang imong belief karon kanang pag-ingon sa Iglesia Katolika nga Santo Papa sa Roma nga ang bata nga mamatay maluwas ra gihapon dili gyud na
dili gyud na matuod base sa Biblia kay matud may sa Biblia gyud dili gyud. Dili pod dautan nga mulaom tabi kay nagtuo man gutas kaluoy sa Ginoo, no? Nagtuo ta sa kaluoy sa Ginoo unya kung basahon nato ng 1 Juan 5:16-17 naamang gali sala diha nga gi-implied gipasabot nga dili gali ka masilutag impierno kung atong sabton kay mada pagalig ampo no kanang 1 Juan 5:16-17 lahi putong bugat yun nga kanang gitawag na tug mortal sin nga di na kinahanglan galig pagampo di ba 1 Juan 5:16-17 so ang mga teologian nga Katoliko sama sa usab ka pope mo speculate siya mamalandong siya nga pastilan alang-alang og tungod lang ana impierno ato ang bata murag di pa ta siguro makatuo nga ang Ginoo mo decide ana tungod lang anang doktrina diha nga kinahanglan gyud ang bunyag di ba pero wa man gyud imposible sa Dios og ipakanaog niya iyang mercy gani diri sa Biblia iyang itugot nga katong death penalty sa una sa Old Testament no example lang ni ha premise lang ni premise lang ni Brad Dili ang direct to the point Dili, kay Brad. makakuan man ang atong oras gud na gud daghan pa musulti man gud. Brad Mitz ang kuan lang Di, ang ato lang dili, direct to the point na ba? Nga, base sa imong baruganan, matod pa nimo, nga, og Biblia gyud dili gyud kinahanglan gyud bunyagan. Ang akong pangutana, niya may nangasulat diri nga basahon. Excuse me, moderator. Okay. Gawali na Okay, magka. Moderator, Gadget. sa akong nahibawan gud sa argumentation and debate, na ay technique nga kanang imong explanation dili madungog. Kanang imong explanation Dili, importante na labi na sa for example kanang Niya man gud maestra. Okay, technique na sa debate. Okay, Budget lang, kung saan tinanong siya. Kayot lang. Okay, Ang akong saan? pangutana, direct man god. Ang akong pangutana, matod pa niya ganiha nga kung Biblia lang ang atong sundon, kinahanglan gud bunyagan, kinahanglan bunyagan ang tanan aron makasulod sa gingharias langit. Di ang ako'y pangutana kaning ilang libro nga sinulat sa Papa sa Roma. Dayong og ingnon na tanan nga magpaabot ta sa kaluoy sa Dios, day mositag yaw-yaw og daghan, musud na ako'y palop nga pangutana ana. Aday ang akong pangutana ayaw hud ang oras sa imong explanation. Wala Kaya gitagaan man kag explanation ganiha. Okay, Ang akong pangutana direct to the point. Okay. Sumala sa imong giingon nga kung basihan ang Biblia kinahanglan gyud ang tanan bunyagan aron makasulod sa kingharian sa Dios. Imo nang sulti. Ang akong pangutana kaning giingon sa Papa sa Roma nga ang bata nga walay bunyag maluwas imo ning uyunan o imo supakon. O lagi kung basahon magaling ng ang statement gyud ana, gipakapinan man gyud na diag hope nagalaom ta. So kung mingon gig nagalaom dili sigurado gali gyud no kay laom raman. Pero walay daotan sa paglaom. Pero kadyot lang no kay kinahanglan mo depende sa ato akong side ganina nga ma-explain ko kay kita Brad Miss dita parehas og style mo hatag og pagpasabot no. Kay ako na kinaiya gyud na ako nga mogamit kog mga example. Kay bisan ang mga maestra gali sa eskwelahan mogamit yun nag example. Kay ang importante kay ng example sa pagpasabot sa mga estudyante. Di ba? Kay og idritso lang nimo. So mao na nga I hope nga makasabot ka na ko Brad Mitz kung mahatag kog mga analogy, example to make a point. Og tingali ang mga naminaw nakuha nila akong point. Nganong mahatag ko og example. So kana lang. Okay, sunod pangutana. Okay, sunod pangutana. Kay matod pa nimo o yun manggas gisulti sa Papa sa Roma nga pwede tang mulaom. Sa ato pa pwede na lang dili bunyagan ang bata kay pwede naman tang mulaom. Og dili sa conscience gupod sa moral essence of the law if makahimutan anong dili mo nato pabunyagan. But if aksidente for example nga wala na time nga mabunyagan naglaom ta. But if na ay panahon nga makahimutan anong di mo nato pabunyagan. Sunod pangutana. Buot sabton nga ang mga batang nagpabunyag, ang mga ginikaran nga nagpabunyag sa ilang mga anak, wala sila naglaom nga ang Dios maluoy nga maluwas ilang batang may bunyag. Naglaom sila pero ilarang gibuhat ang angay nilang buhaton tungod kay ang panahon nagtugot kanila sa paghimo sa pagpabunyag. Pero sa kaso sa kanang mga aksidente for example nga wa na panahon sa pagpabunyag sa ilang mga bata, common sense, logic, reasoning will tell us nga tungod lang sa kaluoy sa Ginoo maglaom ta nga maluwas lang gyapon. Di ba? Kung imo nang hunahunahon pero that is only a paglaom, hope. Sunod pangutana, Brother Veritas. Matod pa nimo sumala sa Biblia, pwede ang inahan mo totoo ang bata bunyagan. Asa man nimo mabasa sa Biblia nga ang bautismo kung bunyag dili personal conviction sa gibunyagan. Ang akong gihatag nga premise Brad Mitz katong circumcision. Nga ang circumcision buhat gyapon na sa pagtuo. Sa circumcision wala na kinahanglan nga ang bata patuon gyud.
ang pagtuos ginikanan igo na, ang bata mo dala ilang bata tulion gyud na. Unya kay sa pagtuo namong Katoliko kanang bunyag o bautismo mao na gihulip sa circumcision. So kung ang bata apil sa circumcision, sa bunyag apil po ng bata. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo nga ang circumcision o pagtuli mao ng bunyag, but masabton nga ang mga Katoliko nga natuli na di na angay bunyagan o ang nabunyagan di na angay tulion. Well, sa pagtuong Kristohanon, dili man yun required ang circumcision. But historically, bisan sa panahon sa mga apostol, naangali panahon nga magpakahudeyo sila mo, manggali nga katungo sana, limot kong disipulo ni Pablo nga iyang ipatuli. Pero dili na required sa Kristyanismo. Pero kining bago pagod ang Christianity, dili man gud automatic nga mga buluhatong Hudiyo mabiyaan. Napagi ni mamilit-pilit nila nga ilang sundon si Kristo manggali, kogi mo sunod og pista. Muna magkaingon manggali ko dili parehas silang Brad Mitchell ang Adventist ug si Kristo kasi Kristo tanang pista apilan. Silang Brad Mitchell wala man. Okay, proceed. Sunod pangutana. Asa nimo mabasa sa Biblia nga ang tuli kaniadto ang gipasabot sa bagong tugon bunyag? Kolosas 2:11-12. Mabasa nimo. Okay. Ato ipabasa sa moderator nga ang tuli kaniadto abot dito ato pabasahon. Nga ang ato ihatag sa mga katawhan ang pagdesisyon sa mabasa sa Biblia. Kolosas 2:11 ug 12. pero ato sa iklaro na. Okay. Ang akong pangutana, ato iklaro ha. Kaya na justifiable ka. Atong i-justify ang imong view. Ang akong pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang tuli sa daang tugon nagpasabot og bunyag sa bagong tugon. Ay imong ihatag nga text verse Kolosas 2:11-12. Ato sa ipabasa sa moderator, aron ang ato mga kaigsuonan. Ayo sa ipadayag na imong kan. Nihangyo Okay, ka. ito sa Before na mga- basahon, mahangyo Oh. sa pugko. Okay. Nga ang akong paggamit sa teksto not in a literal sense but an implication. Sige, Implication. ipabasa sa moderator. Kitagaan na to explanation gid ha. Ato ipabasa sa moderator. Kay aron at least sila ang mga tao may mga sabot nga ang bunyag sa bagong tugon nagpasabot sa daang tugon na gapasabot na og tuli. Ato basahon. Kay Kolosas kapitulo 2 bersikulo 11. No? Tataman sa 12 sa. Kay gituli kamo diha sa inyong pagkahiyo sa kaniya, dili sa paagi nga tawhanon kundi sa paagi ni Kristo. Nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom nining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo o gibanhaw uban ni Kristo pinaagi sa iyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Okay. Akong pangutana. Oh, yes. Okay, pangutana ba? Kay imo nang verse gigamit. Oh. Maabay mabasa dito nga ang ang tuli kani adto mo ng bunyag. Dahil man ang verse 11 ug verse 12. Base sa among pagsabot sa maong duha ka tudling, kay gihisgutan ang circumcision. Gani kung basahon nimo sa King James, very mas samot pa gyud. Nga okay. Naman po ko'y dala diri King James nga English. Sige. Okay, King James nga English adyo na akong tanaw. Nga that's kanang bunyag mo na circumcision of Christ. Ang Ato ipabato ng Okay. ang bunyag mo ni circumcision. Okay, implication na implication. Adyo lang ako sa okay mo pay pag-ukab na ko sa akong reference kay tabra man ni akong gidala diri. Okay. Sandali. Okay. Ay dili ni siya King James. Okay. Kinsay na King James dia parang madali. Kanang yung English. English oh. Yeah, oh. English nga ano tantanawon dali. Kini siguro murag natunong na ako. Okay. Okay, dira. Colossians 2:11-12. Colossians no. Okay, dira. Okay. Okay. In whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands. Unsa man ni, no? In putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Buried with him in baptism. Okay. Ayaw miguti sa among interpretation ani. Kay mao ni ang among exegesis ani. Nganong imo man kung dadon sa inyong Seventh-day Adventist interpretation. It is the panahon ni nako. Kay mao gyud gigamit sa among mga theologian sa pag-prove nga kanang bautismo mo na giili sa circumcision kay wala naman gyud dili naman gyud requirement sa Christianity ang kuan circumcision, di ba?
Bunyag naman yun ang entrance. Klaro man na kayo, aman jilain. No? Giingan diri, oh. Oh. In whom also ye are circumcised with the circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Oh, mo ni sumpay. Buried with him in baptism, wherein also ye are risen with him through the faith of the operation of God, who hath raised him from the dead. Giparallel Okay ang na. bautismo sa circumcision. Okay, nakuha na atong oras, no? Nakapos na. Itong tagaan na to si Brother Mitchell Bindilio. Tigsoon sa Seventh-day Adventist Church. Saya ang pamahayag sad. Okay, daghang salamat Brother Nicolay, no? Although ato lang makita diri mga kaigsuonan nga ang atong discussion diri nindot, no. Pasalamatan nato pud si Brother Veritas sa iyang nga pamahayag. Although igsuon ang bunyag mga kaigsuonan kung bautismo tin-aw gyud na nga di gyud nimo masupak sa Biblia nga reperado lang gud sa mga dagko. Although mabitaw na nga atong gibasa ganiha, atong gipangutana ganiha nga asa mabasa sa Biblia, puro lang gyud implied. Matod pa niya implied, pero ayan ang bio igsoon. Now, kon karon usas iyang mga rason nga ang bata bunyagan tungod kay kinahanglan gyud requirement para sa gingharian sa Dios. Mao bitaw to nga ato ni gawas ang atong pangutana nga uyon ba gyud siya o sugot ba gyud ang pagtuo nga di gyud maluwas ang bata nga way bunyag. Matod pa niya naglaom, naay paglaom. Kanang word paglaom igsoon, that is only speculation. Sa ato pa atong makita mo na gitawag sa usa ka maglalantog nga gitawag og hit and run presentation. Ngano man kung tinuod nga wala gyud, mobitaw na nga ang limbo imong makita nga ang mga Katoliko karon, mga old Catholic nagtuog yung dunay limbo tungod sa rason nga ni Saint Tomas Aquinas nga dili gyud maluwas ang bata nga way bunyag. Mo nang naay contradiction mga kaigsoon. Ngano man na diri giingon sa pahayag sa Iglesia Katolika nga sa Catechism of the Catholic Church on sinulat ni Pope Pope John Paul II nga sa page 335 nag-ingon gyud nga maluwas ang bata, naglaom ta nga maluwas ang bata nga namatay nga walay bunyag. Di ba? Klaro kay na igsoon, dili na nato malalis sa ilang nga basahon. Now, sa ato pa inconsistent. Kung tinuod nga mingon nga ang bata nga wala na bunyage, dili siya maluwas. O nya mingon pa ba na maglaom ta. Sa ato pa optional pwede na di ay nga ang bata di bunyagan na lang kay maglaom ang kaskaloy sa Dios. Dahil asa niya gihatag nga biyo? Ang tuli. Ang tuli daw sa daang tugon, mao nang bunyag sa daabagong tugon. Wala man mabasa ingon na ang pagkasulti. Ay. Kay kung kanang nga rason mga kaigsuonan, kay si Kristo gituli man, sumala sa Lucas 2, o sa pa'y rason nga nagpabunyag siya? Kung muna'y rason. Na, ato ko ng tugutan. Nga basta, ang tuli mo nang bunyag, o ang bunyag mo nang tuli, sa to pa, pwede ka mapili. O di ka ganahan magpatuli, magpabunyag ka. Kung di ka ganahan magpabunyag, magpatuli lang ka. Sa ato pa, kung ato nang tagaagpad, gibog aton, kanang nagpabunyag deros mga kanang mga nabunyagas Katoliko, na day way tuli ana. Wala ko ningong wa na tuli, na di ay. Adi subject na sa pangutana. Kung kanang barugana na ba? Kay ang tuli bunyag. Sa ato pa optional. Pwede kang magpatuli, nga di magpabunyag. Pwede kang magpabunyag, nga di magpatuli. Kay mo man ay giingon niya nga sa daang tugon bunyag, sa bagong tugon ang katumbas ana bunyag. Iya dayang gilambigit ang Kolosas 2:11 ug 12. Nga lahi-lahi man na. Lahi-lahi man ang Kolosas 2:11 ug 12. Ang Biblia ay sa di man kasagaran ang nagsunod nga mga teksto pareha og kadugtong na. Tungod lang sa rason nga amo ni among Dios Katoliko. Kadaghan sa Biblia nga ang bersikulo 2 kapitulo ang maong kapitulo ang bersikulo 2 dili sumpay ang bersikulo 3. At tingali wa pa na nila nahibal-ilan. Og nahibalan manggaling aron lang yun mulusot. Number 1 mga kaigsuonan. Sumala sa Biblia ang bata
dili gyud angay dili gyud siya required bunyagan mga kaigsuonan. Nga naman, kung imo basa ang Biblia, nag-ingon man ko diri, og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwalin ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok katawo kabuhatan. Ang motuog magpabautismo maluwas apan ang dili paghahukman sa silot. Di ba tin-aw na? Nigamit og Mateo 21:16. Abi nato og ang iyang konklusyon ni ay bata dai pagtuong bata wa man. Way mabasa nga ang bata doon ay pagtuo. Kay kung imong hatagag pagtagad, ang bata imong magiyahan sa pagdaig ngadto sa Dios sa muna gingon sa Proverbio 22:6, train up a child in the way he should go, when he is old he will not depart from it. Bansaya ang bata samtang gamay pa siya, kay inigdako na siya dili na siya mubiya niini. Mao na gipasabot diha. Dili kay ang bata mo mugiyas mga ginikanan, no? Asa man ta makakita ana? Na ang ipasabot daw ni Ginoong Hesus, ang batang masuso, ang mga bata o ang batang masuso, maoy magagiya, magahatod sa pagdaig sa Dios. Asa man ang pagkato, asa man nga hitabo ang bata mo mugiya sa ginikanan, batang masuso mo mugiya? Pagkalayo ra ana mga kaigsuonan. Aron lang gyud molusot nga ang bata dunay pagtuo. Di ba? Klaro mga kaigsuonan nga kung imong tan-awon, ang requirements sa usa ka tawo nga angay siya bunyagan, numero 1, nawalihan siya, nito siya giwali. Mubitaw na nga, sigig pangutana ang uban nga, asa mabasa nga ang bata di bunyagan. Ang punto ana, i-produce nga ang bata, nga imo nga ipugos gyud bunyagan, imo gyud nga mapakita nga mutuo. Ano na? Dati ko batang masusunod eh. Akong Bible studyhan, o mapakayo, ato nang ma-approve, nga mituo na sa maing balita, adi, at mga atong ihikawan na siya bunyag nga, mauman na requirement sa angay bunyagan. Pero, mao na gitawag nga, susihonon pa na. Kaya di yun, ako nagto, nga bisan si Brother Britas, di yun na makaproduce o batang masuso. Balingagan, pamangganig utok ng mga dagko. How much orang mga bata? Ay, di ba? Busa na yun takla mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan, number 1, ang bunyag, personal na nimo nga conviction. Kay ang motoo og magpabunyag. Wa nagingon nga, ang pagtuo sa ginikanan, ang pagtuo sa inahan, pwedeng bunyagan ang anak. Wag yung mabasa. Kay sa Biblia, sa Bagong Tugon, ang tanan nga nabunyagan, ilag yung personal conviction. Di nyo kakabasa sa Biblia nga ang bunyag mga kaigsuonan nahitabo sa diha nga ang tao nga amahan maoy nito ang inahan mo nito ang batang way pagtuo mo nigibunyagan. Ano ang ilang rason? Ang bunyag sa bata pagwala sa original nga sala, original sin. Na usa may mahitabo ana. Sa ato pa, kung ikaw ba lalaki, Katoliko, nabunyagan ka sa bata pa ka, wa na kay original sin. Ang imong asawa, Katoliko, nabunyagan sa bata pa, wa na original sin. Pagkaanak ninyo, di na ngayon bunyagan ang inyong anak. O sa pa may original sin, nga wala naman sa inyong ginikanan. Sa ato pa, kining original sin, magbalik-balik. Mawala, mubalik. O sa naglasas pagtulunan. Ang amhag inahan, nawala na ang ilang original nga sala, o niya ang ilang anak, makabaton gihapon original nga sala. Bebe daw, kamo ko na hinuktok diha. Muna yung mga pangatarungan, mga kaigsuonan, nga di ko mo silbi. Apan, unsay gingon dili, Catechism of the Catholic Church, page 353, by Pope John Paul II. The practice of infant baptism is matter pa dili, memorial, tradition. Tradition of the church. There is explicit testimony on this practice from the 2nd century. Kana ba? Explicit? Kano sa 2nd century. This agasogod sa ikaduha ng siglo,
200 years humana ang natukod ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So ato pa klaro og tin-aw nga sa panahon sa mga apostoles walay bunyag na hitabo sa mga bata. Tin-aw ana ato pagyon ng lubugon. Mga kaigsoon ng mga kagalaan, mao na tin-aw og klaro. Mo bitaw na karon nga naay nabahin ang Iglesia Katolika og duha ka kabahin. Naay mga karangan Katoliko nagtudlo nga pabor sa limbo nga di gyud sila mutuog wala ang limbo. Kay ang bata nga way bunyag di gyud maluwas. Pero katong pabor nga wala ang limbo, mao na to nga nag-ingon nga ang bata nga walay bunyag maglaom tang maluwas sa gihapon. Mao na nahitabo karon. Nga naman, kay kining nga pagtulunan, walay pagtukuran sa Biblia. Kay sa Biblia, number 1 requirement sa tao nga angay bunyagan, nito sa maayong balita, nawalihan sa pulong sa Dios. Tinaw kay na. Mao na nga gikan sa Mateo hangtod sa mga apostoles ngadto sa buhat, ngadto bisan pa sa Roma, ang bautismo kung bunyag, kanunay nagapasabot sa personal desisyon sa gibunyagan. Dili kay lain ang ni desisyon. Lahi po ang gibunyagan. Wala ko na mabasa sa Biblia igsoon. Dahil salamat o mayong hapon. Okay, salamat kayo sa tagso nga si Brother Mitchell Bendilio sa Seventh-day Adventist Church at hatagan si Brother Selbert Dundiano sa iyang mga pangutana. Okay, una, ako man ito nang i-object pero basig malangan ng Brad Mitchell kay napanahon sa iyang pag-istorya niya mayagaw niya may munang karon na lang nako i-clarify sa iya ko pangutana. Kay murag gibutang-butangan ko niya sa akong istorya kay iyang giingon nga naingon ko nga ang mga bata mo'y mugiyas ginikanan wala mo ko ga ingon ana ang akong giingon nga ang pagtuos ginikanan igo na nga mabunyagan ang bata pero wala ko moingon nga ang bata mo'y mugiyas ginikanan mo na akong giklaro nimo Brad Bis nang mugiyag ng bata labi nagbasuso so ang pagiya ana nga pa mo na buot mo ko nang iklaro Brad Mitch okay now karon okay. Nag-ingon ka nga ang bunyag para lang sa mga dagko. Para lang sa mga dagko. Naabot tayo tudling sa Biblia nga mabasa ni litra por litra nga ang bunyag para lang sa mga dagko. Matubag na ko. Okay, una, sige akong ibalik-balik dire bisan pas nangutana sa cellphone. Pag ingon gani sa usa ka kompanya nga wanted sales lady o department store college level, di nakakinahanglan nga naaba diha ang gipasabot nga dili pwede ang elementary. Pag ingon gani sa Biblia nga ang bunyagan kadtong nituo sa mensahe sa maayong balita og nawalihan, klaro og tin-aw og di ka makaproduce na kog batang masuso nga atong Bible studyhan nga mo to, wa gud siya labot. Ang akong pangutana Brad Mitch, base sa imong gisulti, litra por litra gyud ha? Sige. Ikaw nagsulti sa kahanginan litra por litra sa pa litra por litra po kanako paninglan. Nag-ingon ka nga ang bunyag para lang, klaro ha? Para lang sa mga dagko, litra por litra nimo nang gisulti sa kahanginan. Unang kay hilig man kag Bible ra gyud, asa mabasa litra por litra nga nag-ingon ang Biblia nga ang bunyag alang lamang sa mga dagko. Tuba na guwapo kay nga pangutana. Giganahan ka sa akong tubag nga balik-balik. Gimo nang gibalik ning pangutana ni tubag. Sumala sa ako nga gipahayag bisan pa sa texter nga pag ingon gani sa department store wanted sales lady college level ayaw nagpangita nga di ba pwede asa mabasa ba di nga dili pwede elementary. Pag ingon sa Biblia nga ang bunyagan iwali ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan ang mutuo og magpabunyag maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot klaro og tin-aw nga ang bata way labot hangtod di ka makapakitag ebidensya nga imong madala dinhi ang batang masuso nga akong mawalihan nga mutuos maayong balita. Okay, dahil salamat sa maong pangutana. Okay, lahiwa gyapon. Okay. Sige lang, di lang ako pugson. So, laing pangutana. Kay imong gihimong example kaganina nga tungod kay sa among pagtuo paglinis pa na sa original sin ng bunyag mao na nga ang ginikanan kung mabunyagan nganong pabunyagan pong mga bata ang imong gipasabot nga kung baga kung magdiagram ta ang networking gikan ni adan og iba dayon pagka bunyagan sa ginikanan sabto na dayon nga ang anak wa na original sin inana imong diagram nga gihimo whereas ambot og
nagbasa ba kag doktrinang Katoliko nga ang pagtuong Katoliko dili ingon ana ang diagram. Ang diagram connect gyud sa unang ginikanan. Roma 5:12 very implied. Tungod sa unang ginikanan, giisip gani nga ang nagdalag kamatayon tungod sa ilang gibuhat mo nang ingon ang tanan nakasala. Wala gi diagram pagpasabot nga gikan ni Adan ug Eva rin pag ginikan malimpyo na din. Sabto nang ang anak dili. Nga klaro kay sa Roma 5:12 nga gikan ni Adan ug Eva. Sumunang matag ipakatao mapiktuhan. Taga usa dili himo natong diagram nga pagkabunyag sa ginikanan mawala na dito original sin nga kanang original sin matag usa na panunod na gikan man ni Adan ug Eva. Sumo nang matag usa. Unsa may imong tubag ana? Pangutanan. Mao lagi na ang tubag. Nganong ingon anaon man nimo pag-istorya nga nagtuo man ko kay nagbasa ko kag katekism nga ang Katoliko man magtudlo ingon ana nga diagram. Ang diagram sa Katolikong gitudlo nga karang original sin connected na ni Adan ug Eva. Okay, Dili, pag- mao usawa man nimo nganong imo mang Okay, salaktod nganong Okay. lahion man nimo pag-istorya nga kay balo man ko nga nagbasa man kag katekism. Matubag na ko, salamat no. Ako nang gisulti kay ang inyo ang maong patukuranan, ang maong pagtulunan wa nagkadimao. No. Kay kung tinuod nga ang original sin makawala sa usa ka bata, diha sa ang bunyag makawala sa bata ang original sin, motong akong premise. Nga ang amahan nabunyagan kay Katoliko siya, nawalang original sin. Sa Ang ina, inahan, ara. paano ito? Ang inahan nawala pod ang original sin. Alam ko, asa man manunod ang bata, di ba ang bata manunod sa inahan? Manunod sa amahan. Di man manunod sila yung tawo. Lisod po kay imong kabtangan ato imong kabtangan ako imong papanundon. Therefore, kay ang inahan o amahan wa na may original sin, di na angayan ba ang bata bunyagan kung tinuod ng doktrina ha. Mobita, excuse me. Maunay akong paguba sa inyong pagtulunan nga wa nagkadimao kay way mabasa sa Biblia nga original sin. Dili. Ang bata, excuse me, that is my Brad, mate. akong tubag. Ang imong giguba dili doktrinang Katoliko. Kaya ang imong diagram nga pag nalimpyo na ang ginikanan ang anak wala na dili man kay kanang original sin connected na niya Adan ug Eva. Matag usa maiguan ang original sin. So kung malimpyuhan ang ginikanan si ila rato pero kadtong connection sa sabihan na Adan ug Eva wala pa. Excuse me, ang imong katungdanan papangutana dili pag sa isa. Mao na question. Ay, question. Akong gipalutaw sa mga naminaw nga ang imong giatake dili doktrinang Katoliko kay ang doktrinang Katoliko ang original Excuse me, sin. question lagi, gikan ni question Adan lagi. ug Eva. Okay, Ang matag Ansel. usa mapiktuhan. Okay. Ako sa question diha. Mao na pangutan kay imo man ang Ipangutan tubagon. na gani, klaro Unsa pangutan. may imong tubag ana? Okay. Ang ako kang giingnan nga kang imong giguba dili doktrinang Katoliko. Tubag ka Kaya ba? ang original sin nimo ang imong diagram nga tungod kay nalimpyuhan na nabunyagan na ang ginikanan sa ato pa ang bata wala na dili man na pagtulon ang Katoliko. Okay, ang ba- pagtulon ang Katoliko tubagan ni siya. Ang pagtulon ang Katoliko dili na imong gisulti kay mura kag gahimo ang nagkaugalingon nimong argumento nga imong ipakaon sa Katoliko nga dili na. Ang Ipakaon na original sin gikan ni Adan ug Eva nga ang matag usang ipakatawo mataptan ana. Matubag na ko. Kanang Roma 5:12 akong gigamit. Matubag na ko. Oh. Matubag na ko. Okay, palibasa ang tubag ha. Oh. Ang akong giingon, ang original sin nga alang sa bata nga gitudlo sa Katolikong mawalas bunyag wa dili gyud na biblikal. Munang nihatag kog premise. Ha? Kung tinuod pa nga ang bata base sa Katolikong doktrina nga pinaagi sa bunyag mawalang original sin, di na angayan bunyagan ang mga bata nga diin amahan og inahan ang Katoliko kay nawad ana silag nabunyagan sila sa bata pa both side sa bata pa sila nawala na ang ilang original sin. Sa imo Excuse me. Muna akong ipahayag. Wa kay katungod sa pagsulti nako og muna ako nga konklusyon. Ni-react lang ko. Excuse me. Bahalag mo react ka, Yes. basta muna akong katarungan base sa akong nasabtan sa Yes, inyong doktrina. yes. Okay, I agree. Wa kay katungod sa pagtudlo nako. Okay. Wala, ikaw Ako ako ni-react. katungod sa pagtungod sa pagpahayag, ang imong katungdanan pagpangutana. Oh, pero na ako'y katungod mo react. Bahalag mo react ka, Oh, basta salamat. mo ni akong rason. Okay, salamat. Ang akong rason, ang doktrina sa Katoliko, na ang bata doon ay original sin. Number 1, walas Biblia. Okay. Ikadua, kung tinuod pa na nga na, dapat di na bunyagan ang anak sa Katoliko na magtayon both sides sa inahan o kamahan. Sa mabasa sa Biblia. Sunod, pangutana. Tungod kay Okay. ang inyong mabasa, ang inyong doktrina, Okay. di mabasa sa Biblia. Okay. Basta nahita kong premise. Kung tinuod pa na. Okay na to. Okay. Kaya na po. Mo ganun na. Okay. Mauna nga. Okay. Tungod Klaro na na na, po. klaro tinaw, mana. Klaro. Kailangan na pa yun. Okay, okay. Asa mabasa ang imong gisulti ron? Litra por litra niyang gisulti Sige. nga ang bata walay original sin. Okay, kung mabasa nimo nga duna, usa ko pangitag wala.
Kay ang bata, Roma 9:11, wala nakabuhat bisan maayo og daotan. Okay, ang among gitawag Di modo, Oh. excuse me. Di Yeah, modo, taon. ang bata wala gyud nakabuhat og daotan, di modo wala siya sala. Okay, atong basahon Salmo 51:5. Say basa. Okay. Basa. Ipabasa sa moderator. Basa Okay, ako ra yung mabasa. O pa. Okay, moderator, Okay, moderator. okay. Ipabasa sa moderator. Okay. 51:5. Basa, ipabasa. Okay, mao na yung premise. Sige, mo na premise oh. Okay, 51:5. Oh. Sa Salmo 51:5. Dautan ako, sukad ako may mugso, ug makasasala, sukad ako ipanamkon. Okay, mo na gitawag na mag original sin. Okay. Okay. Pag ingong dautan ako, sukad ako na mugso, wala dag pakita ng original sin. Dili ka makaingong na original sin. Dili ka kabuot kung Oh, wala. ikaw may di ko kabuot, Di mo ko na kabuot. gitawag na mag original sin. Oh. Sama good sa Mateo 28:19, amahan anak kong Espiritu Santo, mao na gitawag na tug Trinity. Kana pong sa Salmo 51:5 nga ang bata nga napagalistan ko angkan gitawag nagpalapason, mo na gitawag na mag original sin. Okay, sir, excuse me no, na upos na tong oras. Dayon sunod na punta nga higayon na lang inyo ang giniskutan na, no? Topic daw ay mo sunod na lang higayon. Sunod Domingo kay ano maglami, focus sa debate na gyud ha. Debatehon ni na sunod ha. Kay atong oras tagaan na to si brother kuan say kalimot na brother Imbodo. Buludo. Oh, sorry ha, brother Baludo.